What's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog mga idol, so tudluan ug i-share nako sa inyo ha mga idol kung saon paglimpyo sa foam sa helmet mga idol no, kay daghang nagapangutana sa to mga idol no kung unsaon paglimpyo ang foam sa helmet no. Di daw sila kabalo, dahil na daw baho ang sa sulod sa helmet mga idol no, sa dariya sa kaning foam niya mga idol no. So basic o common na pud nga mga pangutana sa atua sa motor rider mga idol kung paano ni limpyuhan, kay isa pud ni karason kung anong magbaho ni tungod ang atong singot mo pilit sa diri, tapos ang tanang hugaw mo slide pa adto diri sa foam. Ang foam mo adapt sa tanan nga hugaw sa to ang ulo no. So karon mga idol ato ang tanggalon ang foam sa ato ang helmet no. Ato ang tanggalon kay ato ang limpyuhan or labhan nato mga idol. So karon mga idol mag-start na ta og tanggal sa foam no. Tugdanan ako. Tanggalan nato ang foam isa. So ano siya mga idol oh. Mao gini ang common nga malain og color no, kay tungod sa singot niya gikan sa atong ulo. So mura niya ito tanggalon mga idol para kay mura magidi ang common nga mahugawan or malain no, baho og singot no. Og karon mga idol ato nang labhan, magkuha tag tubig. So kani nakita na to mga idol na ako ang gihumbol og tubig ang foam para maghumok ang mga hugaw nga nagpilit no sa foam nato mga idol. So kapit na pud ni siya 8 months nga gamit nga wala pa na try og laban no. So bago lang ka sa akong channel mga idol, kung napaka-click lang kani nga channel ay kalimot i-subscribe o i-click ang notification bell button mga idol. So unta supportan ko ninyo hangtod mga idol no. So shout out sa taga Pulo, sa taga Pulumulok, sa taga Canary, sa taga Mindanao ug sa tanan nga nagalantaw sa akong channel. Ay kayo kung kalimti mga idol, suporta ilang nato nga ang need nato nga gamit karon mga idol is ang brush ug ang bar nga sabon. So mora ni tarungon lang nato og limpyo mga idol no, para dili gid siya maglain og baho pagkahuman. So i-update lang tamo niya mga idol kung tatapusan ako og brush ang ato ang foam no. Karon mga idol na tapos na nato og laba ang ato ang foam sa helmet no. So gibrushan lang nako siya mga idol no. So wala na siya hugaw nga kita mga idol, di na siya baho og singot no. So ingato lang mga idol no. So unta na may makuha nga idea kung paano maglimpyo og foam sa helmet mga idol. So tips lang day ay hatag lang ako sa inyo mga idol lang idea mga idol no, nga ang helmet nato mga idol matanggal-tanggal na ang foam no. So wala pa ko kitag helmet nga di matanggal ang foam mga idol no. So may styrofoam na siya mga idol no sa likod, pero ang foam nga diri sa iyang kung natawag nga pa nga mga idol matanggal na siya. So ato na ni ihalay mga idol no. So diri lang ako tapuson ang vlog mga idol no. So nag-share lang ko og idea o tips lang mga idol kung paano nato malutas ang problema sa motor rider mga idol nga problema mga idol nga magbaho ang foam sa helmet no, lain na siya suoton. So mao lang to mga idol, ay kalimot i-subscribe ug i-click ang notification bell button mga idol. So
Huwag i-like mga idol, ay kalimot i-subscribe. So, dali lang tapuson. Bye bye mga idol.